Mga pasahero sa Philippine Airlines mityabaw sa kalit nga pagkanselar sa ilang flights. Gani ang uban na on-board na sa eroplano o gagipahibaw na lang nga kansilado day among flights. Si Luan Mirondinas sa report. Kasamtangan karong mipuyo sa Stella Maris Seafarer Center, sila si Krisha Goles ug laing unom ka mga pasahero sa PAL nga pulos taga Sarangani Province. Alas 7 sa buntag niadtong Miyerkules unta ang ilang flight. Apan gipahibaw na lang sila nga kanselado ang ilang flight. Biskan 2 days before ning abiso unta sila para dili nami makaadto og kuan airport or dili nami makabiyahe, dili nami makahawa sa mong boarding house. Kay nag-lockdown baya ang Cebu. Maayo na lang nga nakontak sa iyang kauban ang higalang pari nga miabag kanila aron mapahimutang sila sa Seafarer Center sa Pier 4 samtang naghuwat sa sunod nga flight. Dinhi libre ang ilang kaon ug accommodation. Natanggong na sila sa Sugbo sulod sa 3 ka buwan atol sa pagpatuman sa ECQ ug wa pay klaro kung kanusa ang sunod nga flight. Maong milukat na lang sila og tiket sa barko. Nag-contact na lang po mi sa mga province dito nga sundo na lang po mi sa Cagayan. Kaya para makauli na lang jud po mi. Apan, mas dismayado ang pasaherong si Jake. Kinsa on board na unta sa eroplano paingon sa Zamboanga. Dihang kalit lang sila gipahibaw nga kanselado ang ilang flight tungod kay wala mo tugot ang LGU sa dakbayan nga makatugpa sila. Excited na tanan, saan naman nahitabo. Excited na katos, manawag mo sa plane. Wala man mi choice. Ang line dito sa Buageno, kauban namo, nagstay na lang sa airport. Wala for June 24 katong rebook. Nagpatabang na lang si Jake sa iyang pamilya aron mapadad-an og pangkonsumo ug bayad sa mapuy-an samtang nagpaabot sa flight sa Hunyo 24. Sa text message sa tigpamaba sa PAL, gipasabot ni ini nga wa sila tuguti sa LGU nga makatugpa busa wa sila'y mahimo kundi sa pagkanselar na lang sa biyahe. Samtang sa kaso sa mga pasahero sa Gensan, gitataw sa tigpamaba sa PAL nga sa unang semana pa lang sa Hunyo, kanselado na ang naasoy flight paingon sa Gensan kay gilimitahan sa LGU ang mga flights nga makatugpa sa ilang airport. Sa FB page sa Gensan, gipahibaw ni ini nga temporaryong gilimitahan ngadto sa tagduha ka flights, matag semana, matag Lunes ug Huwebes lang ang ilang gitugutan. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Mirondina, Balitang Besdak.